May gabi sa tanan, no? So karang gabi una ato sa ning istadihan ang napulo ka sugo sa Dios. So ningon ang Ginoo, ug ang Dios misulti nining tanan nga mga pulo nga nagaingon, ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipod. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og sa kalarawan nga linilok. Bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa taas sa langit, kundi dinhi sa ilalom sa yuta, kung sana sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abug-abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat, kakaliwatan sa mga magadumot kanako. So chapter 1 verse 1 to 5, no. Sumo din siya ang napulo usa number 1 sa napulo ka sugo sa Ginoo. Atong i-translate sa English version. No, kanang tay viewers nga English pod, so ako sa nang gamit ang English. So nagaingon si ang Ginoo sa Exodus chapter 20 verse 1 to 5, God spoke all these words. He said, I am Yahweh, your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. Do not have other God before me. No? Do not make yourself a carved image or any likeness of anything in heaven, or on the earth beneath, or in the waters under the earth. You shall not bow down to them or serve them, for I, Yahweh your God, am I, jealous God, for the sin of the fathers when they rebel against me. I punish the sons, the grandsons, and the great grandsons, but I show steadfast love until the 1,000th generation for those who love me and keep my commandments. So, atong explain gamay kung sa ibot ipasabot. Ano niya? Sa 10 commandments, guys, number 1 gid diya nagaingon ang Ginoo nga siya abubuan, no. So masuko siya ug dili siya gusto nga magbaton ka og lain nga Dios gawas kaniya. Subot pasabot na, so only one God, no. So dili ka magbaton, dili ka mo simba og mga lain nga mga kanang mga, for example, na mga rebulto pinulit sa tao. So masuko ang Ginoo ana, kay ninyo man siya, ako ray Ginoo, ako ray simbahan ninyo. Di ka magbaton og lain Dios gawas kanako, no. So sa atong nabasa, klaro jud kayo, no, nga ang Ginoo usa ra gid siya. So siya ra gid usa. So di siya gusto nga napay lain nga magtakuban or mga impostor, no, ang mga Diyos nga mulabaw kaniya. Kay siya mo ang Diyos, siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, no. So siya ra mga pangyarihan sa tanan. So dili kana mulingi pa og lain nga imuhang pagasimbahon nga himuon imong Dios, mostly lalo na pag binuhat lang sa mga tao, kinulit ribulto ug usab kang uban diha. So dili lang ko kutob, manghinaot lang ko nga naay masabtan sa akong gisulti karong gabi ora. To God be the glory.